Nahimong dugoon ang kabuntagon sa Banayng Herbias human tulo ka sakop sa ilang pamilya. Ang gipusil mismo sa ilang tugaran sa Porok 12, Barangay Kadulawan sa lungsod sa Minglanilla. Usa ka mabdos ang nalakip sa nakalas. Sa nahitabong pagpamusil pasado alas 7 kaganihang buntag. Ang biktima giilang si Marjorie Caparida, 30 anyos nga mulupi rosab sa esgutan nga lugar. Nasayran nga siya 7 ka buwang mabdos. Gawas ni Caparida. Patay usab sa pagpamusil ang amahan niining si Alfredo Herbias, 67 anyos, samtang samdan ang laing igsuon ni Caparida nga si Florgin Bastatas, 35 anyos. Ang mga biktima gayong gipamusil sa usa ka Virgilio Sayago, 62 anyos nga ila usab nga silingan. Matod sa anak ni Alfredo o igsuon usab ni Caparida nga si Jasmine Rivera nga sayo sa buntag giana sa ilang panimalay ang iyang amahan sa suspitsadong si Sayago. Gibitad kini palayo silang panimalay og nagpasalba gamit ang pistola. Taod-taod niini namalik ang iyang amahan ug ang suspitsado og didto na kini pusila sa walay igong rason. Human niini gisunod pagpusil ang iyang igsuong si Caparida og Bastatas sa wa pa kini mulakaw. Siya nga nakadungog sa buto-buto sa armas, daling mitago sa sulod sa ilang panimalay. Ako kay nagbuto-buto naman, nitago ko disud ko sa ilang mama, nitago ko dito sa luyo sa sira. Wala ko nigawas. Kay og nigawas pa ko ato, apilon sa jud ko ato. Ang suspitsado nga si Sayago nasikop ray noon sa mga sakop sa Minglanilla Police Station. Human nga ila kining nasugatan samtang paingon mo responde sa naasoy insidente. Gayong padulong na usab unta kini nga mutahan sa kapulisan. Dihang ilang nasugatan. Nakuha sa posisyon sa suspitsado ang usa ka 357 nga pistola nga may unom ka mga buhing bala. Matod sa hepe sa Minglanilla Police Station nga si Police Captain Calvin Golitod, nga away sa yuta ang motibo karon nga ilang gitan-aw kalabot sa krimen. Gayong nasuko ang suspitsadong si Sayago sa Banayng Herbias. Sanglit gihilabtan ini ang punuan sa lubi nga iyang gitanom sa iyang yuta. Pinailan natin for charges ng double murder saka frustrated murder itong suspect. Si Sayago diyang hinabi sa My TV Cebu sa Minglanilla Police Station Detention Cell. May padayag nga wa gid siya bisag gamay nga pagmahay sa iyang nabuhat. Iyang gibutyag nga wa na gid siya makaantos sa kanunay nga pagyatak sa iyang pagkatawo sa pamilyang Herbias. Sanglit gingong kanunay na nining ibton ang iyang tinanom nga mga lubi sa iyang yuta. Kapilan usab sila mag-abot sa barangay tungod sa moong kasungian apan wa gyapon mohunong ang pamilyang Herbias sa ilang pag-ibot sa iyang mga tinanom nga lubi. Ang armas nga iyang gigamit pagpusil patay sa duha ka biktima o pagkaangol sa laing usad dugay na niyang gitiner kaniadto isip self-defense. Anda matod pa niya nga serbisyuhan ang salaod nga iyang nabuhat. Pero sir, saon man, ako jud bayran. Mao ba? Oo, kay pag humanggan nila kung wala pa lang ni kagar akong armas sir, hotlon na ko sila tanan. Mao ba? Ni kagar lang. Ang katong pamilya gid ha. Oo. Ni So kagar mo lang. nang tulo imuhang na napirahan. Oo. Gipalit dito nimong armas para Kato armasa sir, sa panahon pa to ni Asinda Villalon na ami puyo. Nga katong ilahang kuan good, katong ilahang piados, daghan kay mga bata-bata nga mo haras ba. Kay naami puyo, harason nila. so mo tay mang self defense. Oo, nya naama kay na uwan na to na noroy nya. Okay ra mag una ilisdag manok. Ako ginisdan manok. Ang Banayng Herbias may makak sa pasangil nga kanunay nilang giibot ang tanom nga lubi sa suspitsado o mihulagway niini nga usa ka isog nga pagkatawo. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.